Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsar. Nga maghatod sa labing dagku'ng mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. na ka mga barangay sa Dakbayan Sugbo ang zero COVID transmission na. Samtang 8 na lang usaba ka bagong kaso sa COVID-19 ang natala sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang miabot na sa 70 ka mga establishmento ang napasiradan human wa matukma ang ilang ipatumang health protocol nga misangpot sa COVID contamination. Apan pipila kanila ang nangabli na pagbalik. Ania ang report. Giklaro sa IATF official nga dili siyam kundi 8 na lang ang bag-ong COVID cases sa Dakbayan sa Sugbo base sa ilang pag-review sa data nga gipagawas kagahapon adlaw. Nahinungop nini ang kagamahanan tungod kay nagpabiling ubos ang natala nga kaso o gitinguha nila nga wa nay bag-ong kaso sa maabot nga mga adlaw. Ang Cebu City adunay 356 active cases. I hope nga kaning utso this is a good start, no? This is a good start nga as we're opening our businesses nga ato ning ma-maintain, and in fact our goal is really zero gyud. Gipahibaw ni Konsehal Joel Garganera nga nadugangan og duha ka barangay o 38 na tanan ka barangay sa Dakbayan Sugbo ang wala na COVID transmission. Ang disiplina o public awareness ang hinungdan sa zero transmission sa nasong mga barangay. There's a compliance na sa health protocol na to, no? And then ang mga barangay officials sa diha, they are also very kaning proactive kay sila, no? Gibutyag usab si Konsehal nga miabot sa 70 ka mga establishmento ang gipasirad-an tungod sa kakuwangan sa mga health protocol procedure. Giklaro hinuon niya nga sagad sa mga establishmento voluntaryong nagtak-op. Kadaghanan nila nangabli na og balik gawas lang sa unom nga padayong gisirad-an. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lalaking gikan lang mipiyansa sa prisuhan sa Mandaue City, patay, human po sila sa mga daghang higayon. Nasayran nga usa siya sa mga suspitsado sa pagpanulis ni atong miaging tuig sa mga jewelry store sa dakong mall sa maong Dakbayan. Ang report ni Nico Serino. Kini mga lama sa dugo sa Superior Barangay Luok ang timailhan kundi natumba, human po sila sa makadaghang higayon ang biktima nga si Julivin Tirante, 43 anyos. Kuyog ang iyang kapuyo, naglakaw sila sa dapit pasado alas 6 kagabi gikan nakapiyansa. Pipila ka metros lang gikan sa Mandaue City Jail mo pug gipagawas sa biktima human kini makapiyansa dihang giingong giatngan sa mga suspitsado pauwan og mga bala dinhi siyang dapita nahagba. Giingong nakasakay sa gray nga SUV ang duha ka suspitsado nga nag-atang ng daan. Sunod-sunod nga buto ba, upat niya. Kalit naman kayo na basta pagkuan na mo, wala naging nakitang tao. Kato na lang, hilak na lang sa iyang asawa. Patay diha-diha si Tirante nga naigo sa ulo ug sa dughan.
Nasayran usa siya sa mga nadakpan nga suspitsado sa mapangahas nga pagpanulis nga nahitabo Oktubre sa miaging tuig sa usa ka mall sa Maydan AS Fortuna. Sa maong hitabo, kapin sa 130 million pesos nga kantidad sa alahas o cash gikan sa lain-lain nga mga establishmento ang nasakiyo sa mga responsable. Sa follow-up operation, 4 ka mga sospek sa pagpanulis ang napatay. Samtang ang 5 nga nadakpan sa mga otoridad napasakaan og kasong robbery in band usa niini si Tirante. Yeah, naapoy gipang pailan natong at large. Siguro usa siya sa ni tugan kung kinsay mga kuyog, posibilidad bawas to. Posibilidad lang. So but we will conduct further investigation. Padayon pa ang investigasyon sa Mandaue Police sa nahitabo nga pagpamusil ug kung kinsa ang responsable. Wala pitang biragingon. Ginaog mura ginaog. Based sa information, ginaog gisugat, ya mo to gipusil. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. 64 ka mga quarantine violators na sikop sa Talisay City Police Station sa gipahigayong Uplan Limpyo Talisay. Si Chona Carion sa report. Nagtambayayong ang Talisay City Police, kasundaluhan o mga sakop sa Bureau of Jail Management and Penology sa pagpahigayon sa Synchronized Enhanced Managing Police Operations Consempo kagahapon. Ang mga nasikop, wa nakasulob og face mask o way quarantine pass. Samtang 30 ka mga minor de edad ang nakalapas usab sa curfew ordinance. Mibahad ang Talisay City Police Station nga dakpon gyud ang mga tawo nga naka-violate sa health protocol sama sa wa pagsulob og face mask o baka face shield. We will not just let you clean the street. We will really charge you if you choose to violate quarantine protocols. Ang quarantine violators gitanggong sa Barangay Tapul Custodial Facility. Samtang ang mga minor de edad gitugyan ngadto sa Department of Social Welfare and Development. Uban ni Renante Quinones, Chona Carion, Balitang Bisdak. Disinfection room sa mga motorbangka nga alang sa island hopping gihimong rekisito sa mga lungsod sa Cordova. Samtang pipila ka mga island hopping operators supak sa plano sa marina nga pag-phase out na sa mga wooden hulled ships. Siluan Mirundina sa report. Gibuksan na pagbalik ang turismo sa lungsod sa Cordova sa yuniining buwana. Apan wala pa tuguti nga maka-operate og balik ang mga island hopping. Sa telephone interview, gipasabot ni Attorney Jessica Banson Natad, tourism consultant sa lungsod sa Cordova, nga usa sa mga rekisito nga gikinahanglang ma-comply sa mga island hopping operators ang disinfection room. We just had a talk with the representative nila, karon lang yun, ila na i-comply. After that, paana kita. Pero nana ang ato ang Cordova nga katong tour packages na ana siya sa portal. Busa nagkapuliki karon ang mga tao nila ni Mark Ramirez, usa sa mga island hopping operator sa lungsod, sa pagbutang og disinfection room sa ilang mga motorbangka. Ang ilang mga life jackets gipanglabhan sa dili pa ibutang sa disinfection room. Kailangan ko tayo area sa bangka nga pwede natin ibutang ito gumagamit. Butangan na siya UV light. O garon mas hamugaway, gibago ang pintal o giayom-ayom usab ang ilang mga motorbangka. Apan wala pa gani sila makasugod og operate og balik, nabalaka na ang pipila ka mga island hopping operators sa plano sa marina sa hingpit nga pag-phase out sa mga wooden hulled ships. Pipila lang kini sa mga bagong unit sa mga motorbangka nga gamiton sa mga island hopping activities dinhi sa lungsod sa Cordova. Gani ka ng gamayng motorbangka gikatahong ni adtong buwan lang sa Pebrero na human ug kaduha pa lang nagamit human miigo ang pandemya. Busa ingon na lang ni Ana ang kabalaka sa mga island hopping operators ni ining plano karon sa marina sa hingpit nga pag-phase out sa mga wooden hulled ships. Ikaw mo agree sa ilang giingon na maingon sila nga it's for safety because Magellan himself traveled across the world using wooden hulled bangka. Wala may nahitabo. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Tulo ka semana na lang ug opisyal ng buksan ang school year 2020 ug 2021. Kag ng buntag gagihimo sa Central Visayas ang virtual final dry run ug simulation. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. FM.
Bob, 95% na nga andam ang Department of Education sa Central Visayas alang sa pagbukas sa klase karong Oktubre 5. Kinang gipaybaw sa direktor sa DepEd 7 human sa gipaygayon nga final dry run kaganihang buntag. Gitawag og Showcase of United Readiness Effort Consure ang programa nga gipaygayon virtually sa DepEd 7. Isip dugang pagpangandam sa pagbukas sa klase gamit ang enhanced learning modalities nga gisalmutan sa 19 ka division ug sa regional nga buhatan. Gipakita ang kaandam na sa paggamit sa dakren laing modalities nga giuyunan sa mga tinun-an ug ginikanan sama sa paggamit sa printed modules, modular video lessons ug radio-based instruction. Manghatag na undatag mga modules pero ko tungod kay unya pa mas October 5 so ning opt ang mga eskwelahan nga adto na nila ihatag ang mga modules adto na sa last week of September. Ning si Manahaw sabi moon sa matag eskwelahan ang ilang kaugalingong katapusang dry run, pagbisita sa mga panimay sa ilang mga tinun-an ug pagsuta usab sa kaandam. Gisalmutan ang kalihukan sa dakren laing stakeholders isip pagpakita sa ilang suporta. Ang sustainability lang yun sa cooperation among our stakeholders. Kung masustain lang yun na, murag wala na yun. That's the only challenge nga akong nakita. Kasamtang ana-ana sa 99.9% ang nakapa-enroll sa pampublikong tungaan sa elementarya o sekundarya. Kung ana-ana sa 1,745,000 ang enrollees ning school year, itandi sa 1,755,000 sa miaging tuig. Samtang Bob, 175,000 usab kung 54% ang mga enrollees alang sa pribadong eskwelahan sa elementarya ug sekundarya. Inong gilantawan nga parehong madungagan ang ihap kung kanunay man ang pagdugang sa mga nipaapas nga magpa-enroll kada adlaw. Bob? Daghang salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa silangan ng lalawigan sa Negros Oriental, miangkon ang barangay captain sa barangay Kangkawas sa lungsod sa San Jose nga midawat og ayuda gikan sa Social Amelioration Program ang inahan og duha ka mga igsoon. Kasong administratiba o kriminal, giatubang karon sa mga opisyal sa barangay. Si Chelo Valiena sa report. Miangkon man si Kangkawas Barangay Captain Mercedita Uy nga nakadawat sa SAP ang iyang inahan ug sa iyang duha ka mga igsuon apan bitataw nga nauli na kini. Gipakita sa kapitan ang mga resibo sa 6,000 pesos isip pagmatuod nga nauli na ang ayuda sa iyang inahan ug sa duha niya ka igsuon. Apan miangkon nga wa na mauli ang ayuda sa usa sa iyang igsuon kay napalit na og bugas. Gibarugan sa kapitan nga kalipikado ang iyang inahan ug duha ka igsuon. Senior citizen ang iyang inahan ug way panginabuhian samtang ang igsuon niyang barangay tanod kalipikado usab kuno subay sa bag-ong lagda nga gipagawa sa DILG. Qualified gupod sir kay walay trabaho. Dugang ni Oy nga kalipikado usab nga mudawat sa subsidy ang tulo ka igsuon ug anak sa iyang barangay konsehal tungod kay mga kabus sila. Qualified usab ang igsuon sa iyang konsehal tungod kay usa siya ka person with disability. Iyang giangkon nga gawas sa kasong administratiba, nagatubang usab siya og kasong kriminal nga gisangat sa Provincial Prosecutor's Office sa Dumaguete Hall of Justice. Gani ang akong participation ini is kana lang yung pagpirma sa Social Amelioration Card ug ang certification nga sila qualified nga mudawat. Samtang gipasabot sa DILG Provincial Director nga wa pa sila'y nadawat nga suspension order batok ang Uy. Ang ombudsman sa ilang bahin mupadayon sa investigasyon batok ang Uy bisan kun pahamtangan na siya sa unom ka buwan nga preventive suspension. Ang process is i-endorse to sa DILG niya ang DILG Regional Office ang atong level pod mo ay tahasan sa pag-serve sa maong suspension order. Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Number 1 most wanted sa Dakbayan sa Talisay ang nasikop sa kapulisan. Si Chona Carion sa report.
Human sa duha ka tuig nga pagtago-tago, nadakpan na gyud sa Talisay City Police Station si Aljan Emphasis Bacos sa barangay Mambaling, Dakbayan sa Cebu. Kini pinasikad sa warrant of arrest nga gi-issue ni Presiding Judge Jacinto Fajardo Jr. sa kasong murder. Gipasanginan siyang mipatay sa usa ka tricycle driver ni adtong 2018 sa sitio Ilang-Ilang, barangay Lagtang sa Dakbayan. That's one of the directive of the new provincial director to make sure that we can arrest the 10 most wanted persons because these people are involved or suspected to have committed heinous crimes. Si Bacos mao na ang ikatulong most wanted sa Dakbayan nga nadakpan sud lang sa kapin usa ka semana. Unang nasikop mao si Regent Bangungong nga nagatubang og kasong robbery ug si Richard Mandal nga nagatubang og kasong murder. Si Mayor Samsam Gulyas mihatag og pasilungog sa kapulisan sa malampuso nilang police operations. This is just a testament to his hard work and dedication. So karon nalipay lang sad mi sa iyang continued trabaho in regards to the peace and order situation in the city. Uban ni Renante Quinones, Chona Carrion, Balitang Bisdak. Sa mga gustong makasudong og balik sa Fort San Pedro sa Dakbayan sa Cebu, mamahimo na ninyo kining subling mabisita. Karong hapon gipahigayon ang ceremonial opening nga gitambungan sa mga opisyal sa kagamhanan. Ania ang report. Pambato sa Dakbayan sa Cebu sa natad sa turismo ang mga heritage site apan gumikan sa pandemic nasirad-an kini. Apan subling maduaw sa mga tao ang maistruktura nga nahimong kabilin sa atong kasaysayan sama sa Fort San Pedro. Human sa 6 ka buwan, subling masaksihan sa mga tao kung unsa ang katahom sa Fort San Pedro, ang usa sa mga saksi sa kasaysayan dinhi sa Cebu. Gipaniguro sa tagduma sa Fort San Pedro ang pagpatuman sa health protocol alang sa mga turista. No face mask, no entry ang ilang gipatuman ug duna usay mga marker alang sa physical distancing. Usa sa mga lawak diri ang Cuerpo de Guardia. So ato ang sudlon usay naong nanini karon. Sulod sa puerto ang mga lawak nga gihimong museum. Anaa din nakatipig ang mga paintings nga nagpakita sa kultura sa mga Sugboanon ug ang mga karaang kagamitan. Ang puerto bukas alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon gikan sa Lunes hangtod sa Sabado. Actually, as of now, murag sa local pataron kay ang foreign murag wala pa man gyud. Bukas man ang turismo sa Dakbayan sa Cebu apan padayon gihapon ang pahimangno sa kagamhanan nga mas mag-amping tungod kay ana gihapon ang virus sa palibot. It's in the mayor's EO that is open already for tourism. But the advisory for particularly on how to go about that will be announced later, no? Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka retired police sa Samdan, samtang usa ka delivery driver na paganusab sa pagpamusin nga itabo mga alas 3 karon lang yung hapon sa sitio na Sipit, Barangay Talamban, Dakbayan, Cebu. Sa paghinabi sa telepono, giilan ni Police Major Jonathan Taneo ang hipi sa Talamban Police Station na ang Samdan nga si retired policeman Bernie Hongko kanhi sakop sa Criminal Investigation and Detection Group kun CIDG7. Sa pasiunang kasayuran, kitug-an ni Taneo sa GMA RTV Balitang Bisdak nga sakay si Hongko sa iyang service vehicle diyang gipusil sa kuha ka mga suspitsado nga nagmotorsiklo. Natusak-tusak sa mga bala ang sakyanan sa mga retired police. Samtang naangol usab ang driver sa food delivery nga wa pa mailhi sa kapulisan sa paghanay ning atong balita. Ang mga biktima daling gida sa tambalanan ug padayon pangipahigayon ng hot pursuit operation ang kapulisan batok sa mga suspitsado. Samtang duha ka mga boatman sa Olango Island nagpositibo sa COVID-19. Samtang lapu-lapo si Mayor Junior Dahong Chan, gikatakda mo pagawas og guidelines alang sa pagsugod niya o gabalik sa diving o island hopping sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mirondina sa report.
Kasamtangan karong gi-isolate sa Santa Rosa Community Hospital ang duha ka mga boatmen nga nagpositibo sa COVID-19. Lakip sila sa 418 ka mga boatmen sa Ulango Island nga napaubos sa swab test niadtong milabayng Biyernes. Ang usa taga Barangay Talima samtang ang usa taga Barangay Tinggo. Ang ilang mga families sa duha ka nagpositive nga boatman atong gi-quarantine nya SOP atong gisuportahan sila pagkaon. Ganiha, gipadad ana og mga relief packs sa mga taga-crisis management team. Ang mga pamilya sa duha ka mga boatmen nga nagpositibo sa COVID-19 samtang sila gi-isolate una. Sa Huwebes, gikatakda usab silang ipaubos sa swab test. For 15 days, di sila kagawas. Depende unya sa result sa ilang test. Kung mag-negative sila, makagawas rayon sila sa katulad quarantine. Kapag pag-ana, itagaan na nato sila in advance of 15 days na food consumption. Hinuon, padayon ang pagkunhod sa mga COVID-positive cases sa Dakbayan. Kasamtangang, may 93 na lang ka mga active cases ang Lapu-Lapu City sa 2,217 niini ka mga COVID-positive case kay naka-recover na ang 2,016 niini. COVID-free na usab ang tanang mga frontliner sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug wala na'y confirmed COVID-positive patient nga na-admit sa Lapu-Lapu City Hospital. Uban ni Godfrey Rilien. Luan Marondina, Balitang Bisdak. Gibuksan na ang Go Negosyo Center nga nimutang sa Dakbayan sa Talisay. Mahimo na unya magparehistro sa mga negosyo ang mga mulupyo sa Dakbayan sa Talisay diha mismo sa Talisay City Hall. Dinhi mohatag silang impormasyon base sa gikinahanglan pinaagi sa one-on-one consultation. Mohabag usab sila sa pagproseso sa mga papilis alang sa establishmento sa micro, small, and medium enterprises. As far as business registration is concerned and everything, basta DTI concerned, it is like a mini DTI inside City Hall. Bisan sa kamoderno na sa panahon karon, daghan kuno gihapon kaayog pamaagi aron mapadayag ang gugma. Ani ay usa ka batan-on sa Mandaue City nga susama sa pagpang-apply sa trabaho gipaagi sa application ng iyang pagpangulitaw sa usa ka dalaga. Gisugot ba kahausab siya? Atong sisihon sa report ni Nico Sereno. Application letter ug resume. Kini ang gipreparar sa 24 anyos nga business process outsourcing employee nga si Rodney sa iyang pagpanguyab. Aron kuno mapakita ang tim-us nga intensyon, gihimo niyang formal ang pamaagi sa pagpangulitaw. Ang iyang gikaibgan ang 21 anyos nga si Bea Bel Redelosa usa ka government employee. Nagkasuod ra sab sila pinaagi sa office mate ni Bel nga nabarkada na sab ni Rodney. Nagkasinabot mi ba niya, nagsabot-sabot mi joke ra gud na to nga kung naay manguyab niya dapat kay kuan naay resume para ma-background check niya ba para kay sige mo siya binuangan gud pag last nya mo tong ending kay ako ready pa yung apply kay qualified dun sa application letter gipadangat ni Rodney ang katuyuan niya makakita og tawo nga mubag-o sa iyang kinabuhi ug dili lang kutob sa relationship status. Kung previous relationship ang hisgutan, milanat kini og 3 ka tuig ug tunga nga walay third party issues. Kung time management sab, may plano na si Rodney. 25% sa pamilya ug mga higala, laing 25% sa Ginoo, 25% sa trabaho ug 25% i-devote sa girlfriend kung ma-hire man siya sa iyang gi-applyan. Basta manguyab ka, matik naman na nadyo kay priority. Kanya gahinan dyan mong time kung kuhan. Kung love dyan mo. Wa damha og hilabihan ka sorpresa sa dalaga sa gihimo ni Rodney. Hire na siya. Gano'n na-hire man siya? Ang kay kuan man good kay nang like kuan man good lahi man good siya sa katong akong di na ko siya itandi sa past kaya naa siya dira if di ko okay naa siya gihapon dira. Aminado hinuon si Bel nga sinugdanan pa kini sa ilang relasyon, daghan pa og maagian, apan ang importante magmakanunayon lang. Magsinagtanay mo, then if unsay kanang usay mo na kay problem niya, istoryaan ninyo. Tapos dili ka lang pataasay pride. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Mayong adlaw kini itong latest weather update karong adlaw Tuesday, September 15, 2020. Ang low pressure area na atong gimonitor nagilayon sa 225 kilometro sa may kasadpan amihanang kasadpan ng Katarman, Northern Samar. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang tibuok sa Visayas, kasama ang Occidental Mindoro, ug ang Palawan, kasama ang Kalayaan Group of Islands, makasinati ng madag-umon na kalangitan ug naay katag-katag na mga paguwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon tang mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga rainfall ug thunderstorm advisories. Dinhi sa Cebu ang haring adlaw mosalop sa alas 5:45 sa hapon ug musilang sa alas 5:34 sa buntag. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitahan ang mga official social media accounts, ang atong Twitter, Facebook, YouTube, official website sa www.bagongdatpag-asa.dost.gov.ph. Kini si Jomar Iclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. DOST, mayong adlaw. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nagkataas man ang kaso sa mga nataptan sa COVID-19 matag adlaw, apan 68% na usab sa total COVID cases sa tibuok kalibutan ang nangaayo ug 78% sa natala nga kaso sa Pilipinas naka-recover na usab. Ang report ni Faye Marie Dumabo. Anaman sa 29.2 milyones ang total COVID case sa tibuok kalibutan kaganihang udto. Apan, 68% na niini ang mga natala nga naayo na. Sa kaso sa mga hitaptan sa COVID-19 sa Pilipinas, 78% na kanila ang naka-recover. Kung sa dulaan 266,000, dulaan sa 208,000 na kanila ang naayo. Kapin sa 53,000 ang aktibo nga kaso. Alang sa Central Visayas, 7.4% na lang sa kretibuk-an nga natala nga kaso sa COVID-19 ang mga aktibo nga kaso. Kaysa 19,778 nga kaso, naayo na ang kapin sa 17,000. 1,200 ang namatay. Samtang sa kapin 5,000 nga kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Cebu, 10.6% na lang niini kun kapin sa 500 ang pabiling aktibo. 116 na lang usabang aktibo sa Bohol, 28 sa Negros Oriental, ug wa na gyud pay aktibo nga kaso ang lalawigan sa Siquijor. Sa Dakbayan sa Cebu, 356 na lang usabang aktibo nga kaso sa COVID-19. Mas miusos pa usabang mga aktibo nga kaso sa Mandawi City ug Lapu-Lapu City. Aduna na lang sila 249 ug 187 nga mga aktibong kaso. Sa natala nga kaso kagabi sa Eastern Visayas, adunay 3,826 nga kritibuk ang kaso. Apan, 695 na lang niini ang mga aktibo nga kaso. Ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Siquijor, uso karon sa isla sa Siquijor ang farm tourism nga gitikad og ipalambo sa magtiayong Romel ug Cecil Heruela sa may Kalunasan Maria, Siquijor. Mihunong na pagka magtutudlo si Cecil, samtang wala usab sakay sa barko si Romel aron manindot ang ilang dapit. Nahimutang sa ibabaw nga bahin sa bungtod sa lungsod sa Maria ang mag-umbaw nga isla sa Bohol ug Camiguin. Sugod nagdugok ang mga lokal ug langyawng turista sa panahon nga wa pa ang pandemya. Gisaysay ni Cecil nga pick and pay ang pamaagi sa mga utanon ug prutas. Dunay mga kahayupan usab nga baligya ug gigamit aron ipahigayon ang bansay-bansay sa mga mag-uuma sa isla. Diskarte lang ang hisgutaan, maayo kayo ni Ana ang mga Pinoy, ilabi na kun sa pagkaon. Sama na lang ni ining Cebuana nga padayon gihapon sa iyang food trip sa mga street food sama sa barbecue pinaagi sa pagbaligya ni ini online. Ang report ni Femery Dumabo. Basta mga sugba-sugba, ilabi na barbecue, sagad tapukan kini sa mga customer. Ug kaniadto makita mo kini nga gibaligya sa bisan asang dapit. Karon, misunod na usab sila sa unsay in, sama sa online selling. Aron padayon lang gyud ang food trip sa barbecue.
Si FLB Bangko nga taga-Dakbayan sa Cebu sa call center agent nga naka-work from home, mao'y sagad tigtabang sa inahan sa pagluto o pagbaligya ni ini online. Makatabang sa akong mama kay daghan man sa nag-chat, nag-text, gikan sa akong mga friends o mga co-workers sa akong mga manghod nga mo-order po sila. Matag sayo sa buntag mamalit sa kinilong karne sa baboy ug manok. Digdo sab mawa ang kinaham nga barbecue tinais sa manok at tay batikon ug uban pa. Ug aron init-init pa og lami ang barbecue imong makaon, gisigurong bag-ong ahon pa kini sa dayon ng deliver. Usa sa ilang suki si Don Michael Mejia. Naanad na yung misika og barbecue. Tinai. Lami, by the way, lami kin tinai Ma'am Gina ha. Isikat ng online na pamaligyad. Tungod man sa pandemic eh. Kabaw na ka, safety first. Makalipay kaayo, overwhelming, bisan sa sitwasyon cater sa mga craving sa ubang tao, labi na katong nag-crave o barbecue. Bisan sa pandemya, basta madiskarte ka lang ilabi na may labot sa pagkaon, ang food trip magpadayon. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Family Dumabo. Balitang Bisdak. Trending karon online kining usa ka maestra nga taga-Liluan sa probinsya sa Cebu. Sa iyang mga post, iyang gipakita ang nagkadaiyang kasinatian sa mga magtutudlo sa makalingaw nga pamaagi. Ato siyang ilailahon sa report ni Family Dumabo. Kan kinagagero. Dili ni siya sa SAP, ma'am. Dili. Ha? Kuha ni ma'am ka na. Mujol, ma'am ba? Para iyang paansiran. Usa lang kini sa mga makalingaw ug sagad tinuod nga panghitabo nga video ni Ma'am Danica Gukong. Agosto nagsugod ug upload si Danica og mga video sa mga kasinatian sa mga magtutudlo gikan sa paghatod sa mga modules, pagkarakitera sa mga teacher ug sa paagi sa pagkuha sa atensyon sa mga tinun-an. Daghan pang mga pamaaging makarelate ug malingaw ka. Nasa day mo Tupperware? Bagbog na dili. Kuha sa teacher. Ha? Sakit yung buko-buko? Ay na, di mag-all time sa... Nakuy haplas. Sa likod sa mga pakatawan ni Ma'am, adunaw sab siya pagtulunan ngayong ipaambit sa iyang mga viewers. Kanhi magtutulo ang 24 anyos kasi Danica sa usa ka pribadong tunghaan sa elementarya. Karon, nagpaabot siya nga matagan og item sa pampublikong tunghaan. Ikapito siya sa napo ka magsuon sa iyang paningkamot ug tabang usab sa gidikanan, nakahuman siya sa kolehiyo ug karon na ning kamot aron matabangan ang pamilya. Po mi kabuk man nagigtuon, ako ra ang naka-college. And then ako ra ako pa naka-college. Then ako ra sad naghinay og tabang. Usa sa paagi niya ang pagdawat og mga hosting gigs o mga magpa-tutor. Sa wala pang pandemya, aduna usab siya gihatag nga free tutorials sa mga silingang bata. Nahimo ang iyang vlog nga platform sa paglingaw o paghatag og pagtulunan sa mga netizens. Way kabutangan akong kalipay and because ako ang ginabuhat adunay mga oportunidad na nangabot. Okay? So daghan na ang musalig sa kuha and mas careful lang pud ko karon because mura ba ilahan akong gihimo og inspirasyon. So Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Family Dumabo. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyong makita kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o i-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita o kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apilang nasa gawa sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro og 101 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.